Hello mga kamags, this is Indian CB. Welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ng usa ka video na na-upload na pud ang France Rhythm sa ilang bag-uhay pa lang na gi-cover bali ng kanta sa Cranberries mao ang Ode to My Family. No ba na sakto ba nang pagka-pronounce na o sa pag istorya ng title ana. Oo. So karon atong tan-awon kung unsa ang ila pong pagkabar ani o nindot bagid pod kay kini uyaw po ni kang tingog ani ni sa original bali kay napo ni kuan pahaw-pahaw tawag ani kanang mulubad bali ang tingog bali. Tanawon nato kung masundog o napo ilang hatagan ba og lain nga ariglo bali o style bali sa pagkanta. Okay? Sige. O sa mga bag-o diha nga nakita sa atong channel karon, huwag mo wa pa mo naka-subscribe, unya iganahan mo. Subscribe na mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Grabe ka nindot kayo pagsugod pa lang no. Nindot na kayo paminawon ng ilang paghaming balik. Oo, so lang makain ko ba ang kaning sa ilang pagkanta karon pagsugod pa lang. Ang iyang kuan, ang iyang si tawagan ang kanang gitara ni Chin. Nindot kayo paminawon. Iyag nasundog niya ang usa ka gitara kay murag sa original ato murag pugkuan murag ana kanang murag sa tawag ana rhythm ba na siya. Kanang pagkuan sa gitara ba pag sa tawag ani pag kablit bali o nindot kay pag kablit murag nay kontra kumpas bali. Oo. Bali murag paminaw na to nga murag nay pinakalit nga pagkakuan gali. Murag labtik bali sa kuan sa tempo bali o sa beat bali ato murag pinakalit. Padayon sa di ba? Ting di ba? Okay. Wah, kay blending oh. You wouldn't disagree. Just see me, just see. Do you like? Pusat kayo. Do you like me standing there? Do you notice? Do you know? Do you see me? Do you see me? Does anyone care? Atong nadungog ganiha ba nga ang kining sa pagsugod bali gitara man to kang Chin bali o gisabayan po ni Char bali og kuan sabayan sa keyboard bali pero sa original gid ato kung atong kanon itandi bali kuan ka ng gitara ra gid wa gi keyboard bali pero karon lagi pa bihatagan og lain nga ariglo so nindot hinuon paminawon nga keyboard ang magkuan. Oo, di ba? Oo, nindot kay paminawon. Guwapo sub kayo.
Bis ni Francis o nindot kayo noon. So, diba? Keyboard ang kuhan sa original gina na wala na siya bali. Bali kung sa original bali ato kanang keyboard murag kuan kanang murag ang gigamit na bali ato murag accordion man tiyali ang tawag ana accordion nga kuan instrument. Oo. Mo bali gamit sa original. So ilagi gamit ani nila og keyboard na bali na magapitingog sa keyboard nga accordion gihapon. Nindot gihapon, grabe nga pagka-arreglo gihapon nila. Nindot kay paminawon murag imong itandi ang original o ang kuan. Dulduol ra gyud, di ba? Oh, padayon sa ta. Understand what I become. It wasn't my design, and people every word thinks of way better than I am. I miss you, I miss 'cause I liked it, and I was out there. Ay sa grabe makaana ko ba kanang ka-chain bali. Grabe ka perfect kay yung pagkakuan ba pagka kuan gid sa gitara galing nga murag magtan-aw na lang magtan-aw siya nga dili siya gustong masayop bali ba o atong makita karon. Grabe ka kuan kayo. Grabe na ka master kay nga chain gyud. So bahin pud sa pagkanta ni Char basta ingon ani nga kanta okay gina kayo mo na akong katong giingon sa una nga mga Alanis, mga cranberries kini karon. O nindot kay ni para ka-Char gyud mga kanta sa una. Kanta sa una mga 90s man o 90s lagi ni siya. 90s na nga kanta. Nindot basta si Char may mo kanta. Oo, napay karon no sundugon na yun ang halos ang kuan sa original bali. Oh. Oh. Asa. Grabe nga kanang katugatigog ba? Oo, nay murag mo si tawag ana murag mo lubad bali ba? Ganun kalit lag palsito gali. Oh, nindot kay paminawon sa iya. Okay. Grabe kalingaw kay Francis. Oh. Alam mo, nindot kayo pa minawon ng kuhan. Ang bis ba? Marang makasayaw si Francis. So makita po na to dito sa likod bali si Dudes ba. Grabe ka. Mukha na magiging Dudes yung bahin sa pag-drums good, di ba? O grabe ka. Kuha nang kayo siya. Magkana kong Dudes po. Atong tanawon karon si Dudes ni kuha na siya ni Dako na bali siya ba? Oo. Pohon-pohon. Ana po ni iya. Kanang iya ragi nga pisa. Mahatagan na gini siya. Kung kanang bali iya ragi bali ba? Kani nga video kang Dudes ni ano ba kay karon kan pa si Dudes kay ba pa magiging pisa gi nga kan pero grabe ka master na kay mo kan sa drums. Does anyone care? Does anyone care? Does anyone care? Wapo pag blending ba di ba? Does anyone care?
balik katingog atong nadungog karon sa paghaming. Ubos taas o soprano lang. Okay. Wow po kayo. Right, thank you so much for watching. Okay kayo. Here at Holy Spirit and Channel. Way paglobad jud. Thank you. God bless everyone. Maraming salamat po mga ka-FM. God bless everyone. Love, love, love. Okay, ato na pong nadungog ang ilang bag-o nga gi-cover bali sa France Rhythm. Grabe ka nindot kayo. Magaingon ko nga bisag sa sa taon-taon taon-taon po silang mag-upload pero ang ina di magitawag mahay gud basta mo sila na ipagawas nila nga video bali o gi-cover nga kanta kay nindot kayo. So karon ba kaana ko sa ilang video karon sa ilang performance karon musugod ta diri katsin kato sa katsin gid na sa pagitara gyud makaingon ko katsin sa pagsugod lang atong nadungog nga grabe mahadlok murag nagtan-aw ko katsin ba nga murag di siya gusto nga masayop gali di siya gusto masayop sa iyang pagitara o abasen po lagi kay ba master man lagi pagkayo di naman gyud mga sayop mga na pero dili giding kuan ba. Grabe ka indot kay paminawon so bi kanang murag paminaw na to nga imposible nga masayop kali. Oo, grabe ka master na nga chin. So nindot kay nga pagkagitara ay ang pangablit bali ato sa kuan bali sa kwerdas bali ato murag kumpas gali o naay murag dalikyat bali ba gitawag nga dalikyat bali nga pagkakuan. Sa pagsugod pa lang ato dalikyat bali ang pagkakaskas bali ba sa gitara ba nindot kay paminawon usunod kang bahin pod kang dudes bali relax as kas dudes kuha kang may nagdala pod sa tempo pod bali ba kay mao gud kuan sa beat bali sa kuan basta siya drums bali di ba pagsugod siya pay nag-count dayon nindot kayo. Kini maabot ang panahon nga mahatagan pa gini si dudes pod nga iya kanang iya ra gyud ni video umrang kana nga video nga iya ra gyud bali ba and ana may iya mga video sa una pero kuan pa pud to siya pero karon kuan na po na siya sa sunod ito atong gihuwat nga ayun na isa dudes na gyud ba kay mingaw na po ko ani nga kanta po sa dudes kay ganahan ko ato yung gabay po sa una nga kanta sa dudes po di ba kay iya magito nga pisa so bahin ka Francis karon grabe ka nindot grabe ka nindot kay ang tingog sa bass beat grabing mga kuan ba mga kitoy sa kamot galig ikan sa ubos padung sa taas. Grabe ka nindot kayo mo nang makasayaw siya di ba atong nakita ganan nang murang kasayaw siya nindot magig kayo nindot kay paminawon bisag ako nagtan-aw arang nindot ka isa kuan pagka-bass so bahin pud sa kuan bahin sa kang char sa iyang pagkanta karon grabe gyud bisan unsa di ipakanta gid lagi ani makaraan mabag-o marap makuan mga pop bisa unsay kanta bisa unsa nga genre kantahon ni Char grabe ka nindot kayo so makaana po ko bagay panagtalagsara na kayo nga ingunana po nga mapay nag keyboard mapay kanta so nindot kayo ba ay pwede na siya nga kung ikaw master ka mo keyboard kuha magid mo ang kuan gud kay ikaw na mismo ang mo practice ay mo galingon kung sakto ba ang imong pagkanta kay ikaw na gud mismo nagruyog pod bisa wala pa ni full band bali o si Chara magkuan piano pwede siya makakanta og siya ra so karon sa iyang kuano katong ganiha sa iyang pagkanta ang tingog bali ni Cranberries bali sa Cranberries og kang Char bali
di gid parihag nga kuan gyud nga gis kanang parihag tingog bali ba. Pero hapit-hapit. Oh, hapit-hapit. Na ay kaugalingon o style pud si Char pud bali. Iyang gisundog pud bali ganiha ang katong nay murag mo kuan gali murag mo kuan nga tingog murag mo palsito dayon mo kalit kig palsito. Oh. Murag kung sa kuan pa murag mo yulid di ba? Oh. Nindot kayo yung ato man sa original pud sa Cranberries bali. Na murag mo kuan lagi ang tingog ni. O iya pong nagisundog. Kuha man kayo. Grabe kan kuan ba? Kaya ang diction maguni Char o sa pagpuran sa mga lyrics yun. Nindot kay paminawon. Nindot kay kayo paminawon. Di ba? Oo. Makaanak ko nga. Wag gani. Oy pa kuan na ning pa sultiyon na nila. Pwede na ni pangpansak o pampansak na yun. Pwede na ni patugtog sa kuan. Sige lang, maabot ng panahon. Hinoon dari sa social media, maabot na hinong tibok kalibutan na mahinoy makakuan ngayon kita ganoon ani. Di ba? Kain kong grabe naging pag-improve nila. Samot na ang sa pagpanugtog nila sa ilang instrument. Grabe na kan maayo na kay sila. Murag ila naging di makuan pa na to nga dili pwedeng tanan nga ilang sundugon tanan gikan sa original kay usap po na wa po tay originality kung sundugon tanan, di ba? Ay ilang kaugaglingon pag-areglo sa kanta o sa mga harmony bali nga pagkuanon, di ba? Karon tulo ka tingog ang nagkuan. Ay ubos si kuan Francis din si Char taas si Chin taas din si kuan si Char may soprano. Di ba? Nandot kay paminawon. Sige. Din yung kasulti sa atong video karon. I-comment ninyo. Sa mga bago diha nga nakita sa atong channel karon, wa mo nakasubscribe nya giganahan mo karon, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ng YouTube sa ubang mga tao nga mapakitaan eh. Okay? Paki-follow na lang pod sa akong Facebook page. Facebook nasa description nakabutang. I-click lang na ninyo para ma-direct mo sa atong Facebook bali kaya ang uban nga video diri sa YouTube ato pong i-upload dito sa Facebook bali. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Di na taman. Salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.